RMN. Okay, kay Iksonan, mayon sa ng adlaw kaninyong tanan. Kumusta na sa mo? Niyagya po ninyo ang lagad sa kanina. Trifon pa kay Barili Morales. And then my partner ka pong si Juan Litayan. Okay, mo kalimot, asap gina. Always say a prayer. Ako sige pong musta rin sa Bayolo. Euroti, dia sa Kawit, Medellin. Okay, kumusta? Bayol, gapo no? Okay, may pagpamati kaninyong tanan. Kanunay, makibawa mo dyan kung pagpamati ka kanunay. Kasi mag-text na ko sa mong biyahe, no? Okay, naminaw dyan ka na mo. Kung ako ang pasultihon, matagbuntag. Asap kita ba, ha? Okay, always say a prayer. Euroti, dia sa Kawit, Medellin. O sa taga CDO, sabi niyang maparinti dito. Yung silingan dito sa CDO. Sa Cagayan de Oro City. Okay, marakasyonan. Ang sutan po karutong hatagan o bagdagan na pinadakin is usa kabana nga barbiro nga magpatawag lang sa ngan nga Placido. Ninyo ko, og usa lang ko kabarbiro ang akong pangita. Doon ako sa katinaguan nga ang ako ang asawa ang nasayod. Ako ang akong asawa. Wagi ko magdahong nga wabot ang panahon na mukaringki ni asawa nako. Niya sa ko sakit nga, nerbiyoso ba? Ma'am ko na yung mga pangitabo. Nangandaw namin sa mong matag purok sa labing nindot nga purok panahos Pasko. Usa sa di ka BHW niya akong asawa. Idang, ato na ko sa kong barbershop, ha? Ikaw, mulakaw ka ba? Ato lang ko sa barangay, may meeting meron nga kaming mga BHW. Unsa may mitingan ninyo? Nagpatawag og meeting ang kapitan namong mga BHW. Sige, sulti lang man ko, o unsa man na idang, ha? Murag may kalambigitan ni Pasko. Nga naman? Dunay programa ang kapitan nga dunay contest sa mga purok dinhi sa atong barangay. Bangga sa purok. Oo, ug ang akong pangagpas, mga dayan-dayas Pasko, i-contest sa kapitan. Kada, nindot sana, para mo sa mo itong kanindot ang tanaw ng atong masid ka purok. Sige, sultihan niyo lang tika ha, unsay among gisgutan. Sige, sulti sa ko, ha? O lagi mo, gani sultihan gani tika, nya Idang. buwag ta. Sige, bugbog ko na ta. Kaya ganaro ang nagpaabot na ko. Muli lang ko sa panood to. Barbiro, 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 may trabaho ko. Barbiro, barbiro, butope mo putula sa dangong. Oy, Cardo, barbas ka? Patupi ko. Dali, likod. Kining, buenwano ka da. May kay laki. Pangati ba? Swertehon ka ron. Mo giniba yung palihi. Dali, likod, Card. Yun na ay pa ng gunting ni mo. Bago ning baid, bago na kong ibaid. Di ay ba? Kada yung mga habol, sa man, wala naman ni Maho. Siya manimaho. Kada habol ni mo ba? Kada itabon sa lawas, bago ba ng kilabhan? Ay, oy. Puti kay na iwagi ni baho. Good. Naman ko yung uban nga baho kayo. Mo ba? Naglingkod na to. Tabunan ta ng ito, patabaho ka. Wala hek ni ako. Sige, lingkod na diri. Okay. Sit Eric. Okay. Kinang lang labhan gina para isa. Sa style sa mong tupi. Sa gusto mo style. Unsay bagong style ron, ha? Unsa may maayo nga cut ron? Dagatag mga bagong katrons tupi. Di ay ba? Unsa lagi? Kuan, pi og buri. Sa man piog buri? Pikat og burikat. Unsa man ang style lang atupin? Testingan lang na to. Kauyon ka ba? Og di ko makauyon, unsaon man ti ka? Wala tayo may mo. Damage has been done na. Kana ha? Kanang bagong style gid ha? Wala, pinaplansa. Okay. Kana, okay na ko ana. Okay na nang... Kana lang na itunggoy-tunggoy. Gusto na itunggoy-tunggoy. Usay tunggoy. Kana na murag, kuan ba, ikog sa unggoy ba? Bisa ko sa style ha? O di ba kanang na pinaliki diri sa kilid? Oo. Basta magwapo ko. Ay, akseptado di kang batikag naong. Ja! Uy, Cardo. Uy, bag-o kag tupi. Unsa man nadakpan na nagtupi nimo? Nakabuhi na? Kasi nagtupi nimo, ha? Imong bana. Aw. Nakabuhi na. Gikan ko sa barbershop sa imong bana. Ikaw? Gikan po sa meeting sa BHW, gipatawag Miss Kapitan bayan sa Bangas Purok ba? Idang. Ang akuan kining. Unsa uy? Bisag og tambok na karon so Unsa? Lahusa! kuan na ako'y Christmas gift nimo niya. Tarong ano yung pagkatao, ha? Unsa man ni card? Perfume na imported. Pinaskuhan na nako nimo.
Mao ba? Hello, uy, matouch mansad ko, uy. Bisag tambok-tambok na okay pa kayo. Sige. Salamat, may pakka ka. Nagpakabana pa ka kaysa akong Kung bana. ano mo na si Pai Placido, ha? Huwag ikihatag ang pinaskuhan. Nagnil cutter na lang. Mau ba kawan ka ng dang. Saan sakit? Ano nga ba magkita kanya to eh? Drama pala gigid ko. Drama? Drama kay ka. Cardo, hoy Cardo, minyo na taong ko ha. Nagsiga pa ng matas akong bana nga bago pa nagtupi ni mo. Kaya nga naman di ay, dahil naman ni ako. Naranin mo kung imong sabto na akong pagdahig ni mo. Kulain ni Cardo, daan pala gigid ko. Saman, mag-snack ko niya ta. Unsa? Ayaw taon, kitantas akong bana. Sos busy kay bana ni mo. Oy, si panupi ang mga taong way buhok. Upaw. Murag Pedro, upawan. Tara. Kadito kita. Uy, puyo, Cardo. Uy, karaw ba yung kabuhi niya? Ari ko, uy. Ari na ko. Salamat sa perfume, ha? Kadito. Hatagan mo natin kag lipstick. Ha? Unsa? Uy, puyo, Cardo. Uy, ari na ko, uy. Bye! Ay, Dang! Gamay na lang kagkuwang idang. Yes! Nagpatupi dahil si Cardo ni mo, Placid? Oy, hasol kay tawhana. Ano man? Nagsigilag pangutana bahin mo. Ha? Mao ba? Unsa ba yung mga pangutan na, Plas? Swerte no kay ko nga nakasawa nimo, din ko nagta magkita. Wa mangutan na si Cardo nga nung misugot ko nimo. Nangutana sad. Yun sa man mo sa pagtubag. Ako lang sang ginan nga gitiod ang kay kutsilyo kunya gipap. Yaw niya gipapili kan gipapili ti ka ba? Kutsilyo ba o ang ako nga ang kutsilyo nga tapos mo kinabuhi o ang ako nga musapong sa mga ihi. Abaw, uy. Sa karaan, katawan na ni hapon. Matay. Pero tanaw ba na kong Cardo, may kayo ni mo pagkatupi? Lagot ka ng kardo eh. Nga naman? Way tapos-tapos. Matapos lang kalibutan. Si Cardo, way tapos-tapos. Mao, correct. Masa ka na matapos. Cardo. Basta kay may kayo pagkatupis Cardo ni mo. Nga naman. Misamot man siya kagwapo. Diya. Dayon sa kadlaw, nakalitan na lang ko, diya sa bahay si Cardo nga nagdag 5 ka kilong baboy o sa ka lungnik na bino. Uy, by cards! Unsa man ha? Kuan, Brad, birthday ron ako. Nagmawi akong gusto nga ko mag-celebrate sa akong birthday sa imong Ay, paluto lang na sa imong misis ka ng 30 ka kilong baboy, ipahumba lang na. Mau ba? Yan sa kuy daan, Bino. Anita mag-celebrate sa akong birthday sa imong balay sa Brad Placido. Ikaw ko, Brad. Dang, dali na nga dang. Dang. Ano? Uy! Oo. Cardo, ikaw mo kudyahin na. Birthday ron ni Adang o ani siya mag-celebrate siyang birthday sa ato. Na daan yung mga baboy. Na 30 kilo na, 30 30. kilo. Oo. 30 kilo ang potos. Kung baalan ha. Nagdasag siya bino. Uy, Cardo, happy birthday di ay. Tapusan na Cardo. Tapusan na. Saba niya, ay, kung ipatapos na ni mo, ay. Mura na naigay, manggod. Happy birthday! Di ba? Happy birthday lagi. Happy birthday, uy! Birthday ni mo! Lagi, birthday na ko niya. Unso man? Magtutukay lang dani. Kiss to, lips to lips. Kiss lang dang. Birthday man mo, pakisa lang. Happy birthday, Cardo! Happy birthday! Yes. Kumpleto na, ha? Halay dang. Lutuan din na. Adobuhan lang ng uban, ha? Adobuhan. Sige, pag inom na sa mo diha, ha, kilutuon ko sa limbaboy 30 ka kilo. Sige. No. Happy kay ko sa akong birthday ron, Brad Placido. Yes, kayo, yes. Imo ba na, Brad Placido? Hutong taning usa ka long snack. Bong na ka, bro. Pero madapa. Where is the glass? Here is the glass. Here is the glass. Ako na sa ni. Uy, Brad Placido, murag maluro naman ka. Dungoy naman ka, ha? Cardo! Uy, naunsa na ko na manin ako! Naunsa na? Wala na. Knock-out na, hubog na kayo. Unsa? Uy, naunsa! Panay kalibutan. Itong laway. Murag si Mintis.
Ay, sige. Pagdaon lang din ako. Kasi daw, bye, Brad. Higda lang niya. Ay, patuyang manggod na awa patay. Sige, pagdaan lang ng bana ni mo. Bangog na mo kayo na. Kadiyot anak Kardo ha. Kadiyot, ina. Kardo akong buktuin. Mao ni akong ipaabot nga higayon, idang. Kardo ina akong bana, uy. Mura na nag-istang gibutan. Wa na na'y kalibutan, dang. Kadiyot lang. Kardo ay lain ang Kardo. Uy, Kardo ayaw pa ha. Uy, ayaw pa. Witness na imong bangang bangog na kayo. Barugid ka ha. Ako na ko ni. Yes! Ubog kuno ako. Buang kuno ako. Wa akong basa sa kababay nga matod pa niya. Adto da matapos ang iyang mga adto sa lubnganan. Apan di ay. Itampok ang Ay, kalabad sa kong Huwasan ka na? Inom sa ng detox o. Mawa ng labad sa imong o. Si Bay Cardo, Uli na. hubog sad. Parehas ni mo. Wow, nakalitan ko si Inunda. Nabaguhan ko. Inom mo nagtubig init para mainitan ng imong tiyan. Kuan ba dang, kining dugay bang ni Pauli si Cardo? Pagkahupogan ni mo, pauli sa deskardo. Mo ba? Yun na, oy. Oh. Uy, sa mga kitutukan naman sa kong liog. Unsa man na kinaurasan? Na, kinautan ako eh. Karon pa man kong kabantayan na. Wa man na ganina. Na, murag doon may kamang sa akong liog. Dugdog yapon akong oda. May kutawil mo na ko kay Marco Pebe. Sige, kadiyot lang. Magpuntawan niya ko. Sige. Yun na. Uy, unsa man niya sa sahog? Brief man eh. Brief kid. Yun na, uy. Dili man niya akong brief. Kinsa mo ka din yung maong brief? Bulingon man. Ipasok lang diri sa ok. Kape o, Plasid. May kainit pa inom. Ay, pa! Hey, Presido! Naay kayo wag customer da. Tupik ko. Adere kap! May kay Mingong? Presido ka nang hangkuan ba ka na? Ako nalay mo opening og pika ha. Sa unsa man kap? Kuan mangod madiog na mangod kay ning tabi mga tabi-tabi din sa tong tabi-tabi ba sa. Ha? Kanang imong asawa ba ug kang kardo. Unsa, kapitan? Oh, wag ka ba bibaw ani tanan nga pagitabo. Unsa man hitabo akap? Ay ni sa bikatab nga mga tabi nga usa ka brief nga bulingon. Unsa kap? Brief nga bulingon? Oh, mo na bikatab ko tabi karon din sa ato. Murag bikining itim. Brief nga bulingon? Uy! Kasi daw tugkara gini ha. Tugkara gina. Ug unsa ning brief nga bulingon? Brief nga bulingon? Uy! Og si tatay na nako mo bukas sa ako mga mata. Og unsa ang brief nga bulingon? Sir, wa ka ba gyud makasabot anang brief nga bulingon, ha, Placid? Oo, gitay. Ikaw mo ikipasabot yan, ha? May nakitaan ka mang brief kahang bulingon sa inyo bay. So matinood kini? Unsa tay? May nakita ka man kunong brief nga bulingon sa inyong sala. Tinuod ba? Oo, tay, doon na. Oh, wes, maunay tugkara. O nga nung dunay brief nga bulingon sa inyong sala, tugkara ka na. Kaya mo pagtuo, ha? Bebe, ano na ako no? Ikaw ba? Una, kinsa man itong brief, ha? Kinsa man kay tagihan ni Adto, o nga nung nakabilin mas inyo ba? Si Cardo. Usay nga? Si Cardo, tay. Si Cardo. Idang, magsulti ta. Ngano ka diha, Placid? Klarohon ta ni. Nabungol ako sa mga tabi-tabi, sa mga BI. Baby ay nga unsa. Bahin aning brief nga bulingon. Unsa? Ay kong katawi. Kinsa ka tong brief nga bulingon na ako nakita dito sa sala. Kinsa ka to? Ambot, uy, wag ko mahibaw. Kang Cardo ka to, dili ba? Kang Cardo ka tong mga brief.
Nga, mo ginawa ko ng masayri Placido. Ay kung pangutan bahin anak. Wala gilain. Wa may laing tao nga misa nga sabay. Si Cardo naman. Pangutan na Scardo, iya ba itong brief ang nahabilin? Klaruhon. Klaro na kaidang. Sa dihang nahubog ko, wala ko'y kalibutan sa nahitabo. Og tungod sa inyong pagdinali-dali, nabiyaan ni Cardo ang iyang brief nga bulingon. Wah, wadyo kong masada na yung pangyaw-yaw diyang Placiduha ko eh. Nagduhiraw ka na. Unsay do hiraw? Ha? May ka na kong pagka-shots baril? Gihubog kog maayo? Og hangtod nga nabilin ang brief nga bulingon? Dili na tinuod, Placido. O sa nila tinod? Nga ang brief to gitaguan ako. Nakita na ko nga gitangag si Hiro. Unsa? Kamakauaw ni mong gibuhat dir ka na ko, idang. Di ko makadawat ng tanan, dili! Hilom diya ay. Kahalhal ka man lang mo ka magbatang may buot niya. Dili! Dili! Jesus ay! Asa mo itong tawhana? Placido, huy, unsa na, ha? Kita ka ning hait ka kutsilyo, idang. Oh. Kita ka ba? Unsa mo ka na, ha, Placid? Di ko makadawat imong pagpakawaw ka na ko. Dili! Mao na ka lang kini. Mao na lang kini ang akong buhaton. Hiwaon ko rin akong pulso aning kutsilyo. Unsa, Placid? Oh! Maghiwa ko sa akong pulso. Aning kutsilyo, idang. Hilom diya, Placido, oy, hiwa ko taon. Maghiwa ko sa akong pulso. Hiwa sa akong palsa. Hiwa ka ka? Mahadlok magani ka magpatuli. Las-las na ba? Ay nalang ko, Placido, oy. Maglas-las ka sa imong pulso. Huwag magani ka magpatuli. Happy ka. Ay, kabaw. Skang grabihang pagkabukuha. Natukan sa ko. Wa kong katingog. Ay, lisod-lisod tinuod. Nagkalisog og mga katarungan ba? Nabutyag ninyo ang tanan. Ako'y nauaw nining hitabua. Diyon sa mga kong pasultihon, Placido. Sige, ang ato si Indirman. Si Placido. Placido. Niyar gid sa masol sa brief nga bulingon. Nga naman. Kay niyang amigo, naibog na siyang asawa. Nga ato birthday na yung amigo, gainom sila. Nahubog siya. Wala siya kalibutan sa nitabo. Pag-awasan niya, mo niya nakita usa ka brief nga bulingon. Di sala nahimong pagya ning brief nga bulingon. Muna nga nahibawan niya kadto brief dito ni Cardo. Yang amigo. Oh, yung amigo nabilin sa dili-dali. Si Cardo, ang taga-syudad, dili probinsyado. Dili probinsyanong wagi humahuman. Doon na di ay sila'y kuan. Gibuhat nga kuan. Oh, muna. Why na Ito yung himo? hubog ang ba natin, pre? Oh, why na himo, Placido? Kaluoy. Tungod siyang kalagot, gusto na lang siya maglaslas yung pulso. Uy! Yung inay asawa, dahil pusta maghiwa ko sa pulso. Yung asawa, alam dahil, huwag kayo, lahat kay pulso, hadlo kayo magpatuli, laslas ba noon? Taong kaluoy. Nabuko na noon siya. Sabot din siya kaawabon. Usa ka kumpare, tug ang iyang asawa, kauban silang kumpare, kanunay silang mag-inom, mga hubog silang tulo. Ako pa sa pero sa istorya, magtiayon, kuyog yung kumpare silang tulo. Ang kumpare asawa to man sa abroad. Usa ka adlaw nakita ng kumpare, nagdug siyang sundang luyo sa buntod, patay na. Ha? Oo. Ano, what happened? Ano man? Ang kaninoon lahi ni makita mo dilingon nga pre nga nahabilin nga brief kadto noon sila wat nga likapin kabubuton mag-inom kanunay maghubog ang magtiayon kauban sila kumpare sa diyang ni uli na pagkaugma nakita dito luyos lugot sa buntod nagdugog sundang patay na hapit maputol ang liog Nga, ang dudas masilingan kanang nagpatanto magutog kwarta press Ay, giluba sa wa makabayad. tingali o di Gitolis to. gitolis? siguro oo Okay, korta man. Ano lisod? Laylay po ng mga istorya na Bird. Kaya na po yung mga kumpare, galali sila. Kaya mula, uli lagi yung kumpare. Nga uli mo ka, pre. Buo na kong panty sa kong asawa. Ningon ng iyang kumpare, ha? Nahat, ka, pre, siya. Dili mo yung kong gisulobro mo kay brief. Hanggas na. ay naginot sila Dabi tayo sa iba na mo. Sa loob sa panty sa asawa, no? Okay ra matingali na. Huot ko rin kayo siya. Huot kayong panty.
Pero, akong mama, to ang laing kalibutan, believe ko ato. Ano man? Kaming gagmay pang bata. Kini Ano ba itong mga mabilib yun ka? Kini gagmay patang bata sa una. Atos, nakita kas karsada ka na mga lata sa basuran, mga lata sa sardinas. Among po nito, himuno mo kabo dito sa tabay. Di ba? Oh, kay na mga basura sa una, di ba? Pero kahugaw sa pagkakaroon. Ito mga sardinas sa una nga, forma pag-ublo. Ito mga gatas. Ito sa dinasa. Salmon? Salmon? Among pikpikog martilyo, himuno mong kabo ato sa mutabay pangaligo. Karon mag-away-ay mami. Murjon. Kay ang usang kabo, gikuha man sa ko igsoon. Ako mama, believe ko. Kabo na ha? Mingon ako mama. Dili mo mo gamit og butang nga dili inyo. Ano mo gamit kay mong kabo? Ito may imo. Sakto. Sakto na. Mga sinilas, dili mo sugot mo mama nga musulop ka sinilas nga ako. Kasauna po dati, Prince, manguha mi glata. Nya mo bangagan, butangan mo hilo, magalo-alo eh. Marang telepono, no? Anak ito, no? Dungog bitaw kay isa. Ano ka? Ano sa gato? Madungog mang yun, buhangay. Ang ako sa ganitong bata pa ko, maghimong kong tabay-tabay, sa yuta, lugagan akong may, butan tubig. Dahil ko ba kabo-kabo. Lahat akong musilingan bang? Kuan, paggamit pa niya. Ayang asawa, sige kaon siya, pasakaon kay ayang pustiso, tapos sa asawa. Banos sila. Punto medikal. Banos ay. Barog nila. Pero kung ari nag-iskot na tayo sa kakaraanan, kung ari na tayo sa kabaguan, itong gingon sa amigo na kumpare, nga kanang na ang modern na kayo ron, kaya ma-upload man dayon. Bitaw. Pila pag-click ni mo, Sa kapitsit kasi nga anong kuan mouse, o pag sa panang kuan, kasi nga nang, I-post ni mo Swiss mo. sa nga yung panglitukod diha sa wifi, usan po panglitukod, o upload sa amo panahon sa una, mo gasto pa may 30 minutos, pagpa-upload. Ha? Pabukalon na maayon daw lumboy. Ano mapon? Ano mapon? Upload yung tilad. Diba? At least. At least. Bago. Hala. Akong maari ta sa seryoso. Paghimo ko no gamay nga pagpaniid dong. No? Ani, Doon na Klaro magkatududa. na din kayo na. Bangay, ambot. Mas mahimo nga maabtan Inun mas. anay ba yun na? Nagasa-asawa. Oh. Nakoy chikinini pa kumana ti preso. Ah, Na klaro na gyud kayo kay gihubog yang banaw niya. Ay, Pagkupot taon, sa iyang kaluoy. kumpare, murag siya Kaluoy sa tao, no? Oh, ang ako ikatambag ani niya nga kung mahimo ayaw mo paghubog-hubog. Wala pa mo'y gasto, wala pa yung mga daotang mahitabo, wala pa yung mga pagduda. Sakto. Oh. Kanimba na mo rag hinay raw. Unto yun nun ba? Unya, piso po sa siya. Nga naman di ay Unsa to? isa may Ay, di erta ha, unsa to? Nga na di ay. Wala di eh. Lain, uy, way. Di din mahimo. Daghan man, doon na may ulan. Baka kasuway na natin, preso. Wa pa. Oy, kinuog ko. Pero bata. Ako sa murgo ako kasuway. Lain siguro. Ako mo sa barat sa ko kasuway lan. Ano man? Di ba nagkita kay kasagaran at tumdun misngit nga. Lain siguro, ate O, preso. di era bata. Ambot lang. Okay, nagkagay ng powder burn. Ang laina. Laina ni mo. Katapuan as dili. Uy, gani harap na katampo. Ikaw ka. Basta ako ka ha. Ay, pag-usapan. Sige, Ala, preso. panid ilang. Panit, Panid. panit. Naunay nung kastari. Bawa noon, nabuk ko. Sige, salamat ha. Magpupunta nga itong tulumanon. Kung ako ang